Kay pag-abot ko na sa pasyente nga to sa karkar mga par, 3 cm pa. Muna nga wala sila mo, pero niingon mo kuno ang pamilya gud unta ni hangyo man gud untang pamilya ani nga ipa-CS na lang kay lisod na ang pasyente, maglisod na og ginhawa. Unya matod sa doktor kuno sa karkar nga paboto na sa kuno kuan kay dili pa sila mo CS hangtod nga naabtan sila 24 oras ngadto ni sobra pa man gani kuno sa 24 oras ang ilang pagpaabot. Matud pa atong igsuon sa bana ning inahanog kanak mga par. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa kuang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload mga video reaction. So karon mga par ng update atong hinahanog anak taon nga namatay mga par kay tungod gibalibaran gato sa Argao District Hospital kay kuno ang ilahang ambulansya walay gasolina, hinungdan nga wala sila nakahatod sa Karkar District Hospital kay tungod dili nila madaang ato sa Argao District Hospital mga par kay hibaw na ta nga ang mga hospital sa probinsya sa Sugbo karon gipasagdan mo guni sa niaging administrasyon mo nang ang mga hospital kuwang kayo sa mga gamit, kuwang kayo sa mga doctors, mo nay resulta karon sa atong mga hospital. Kunya wala dayon ka, so ang Argao District Hospital mga par dili wala gyud sila makahatod sa pasyente ngadto sa karkar kay ang pamilya sa inahanog anak mauna intaw nangita og paagi nga madaan nila sa Karkar District Hospital ang ilang pasyente kay tungod ang ambulansya sa ospital sa Argao way gasolina. Pag-abot nila ngadto sa Karkar mga par, ang pasyente gi-standby pa og mga pila ka oras kay matod sa doktor sa Karkar District Hospital nga pabuton pa kuno nila og mabot og 10 cm kay pag-abot kuno sa pasyente nga to sa Karkar mga par 3 cm pa. Muna nga wala sila mo, pero niingon mo kuno ang pamilya gud unta ni hangyo man gud untang pamilya ani nga ipa-CS na lang kay lisod na ang pasyente, maglisod na og ginhawa. Unya matod sa doktor kuno sa Karkar nga paboto na sa kuno kuan kay dili pa sila mo CS hangtod nga naabtan sila 24 oras ngadto ni sobra pa man gani kuno sa 24 oras ang ilang pagpaabot. Matud pa atong igsuon sa bana ning inahanog kanak mga par, pag-abot sa 24 oras ang mga doktor sa Karkar District Hospital dili na pud sila mo CS kay dili na nila mada kay ang bata day sa Ilawom namatay naman day kuno tudaan ang bata mga par. Nya ilang gi-refer nga to sa Talisay District Hospital. Unya pag-abot nga to mga par kay dili naman mada, wala naman. So ni surrender na gyud ang inahanog anak. Ingon ana kasakit mga par nga mawad-an ka ug sakop sa pamilya nimo. Mo nang naminaw ko sa side sa katong igsuon atong bana sa inahanog anak 14 taong tiyabaw. Ikaw nga maminaw, ako naminaw ko mga par sa iyang mga gipang istorya. Murag gikumot ang akong dughan sa kaluoy nga dili nimo masabot nga naminaw ka nga naminaw ko sa iyang mga storya nga dili nimo mapugnan mapar nga ma-emosyonal sad ka kay dili lalim baya nga mawad-an ka og kauban sa imong pamilya. Mao na nga condolence sa pamilya sa inahanog anak. Masaon nga ang atong kinabuhi dili man nato hawak atong kinabuhi kun pagbuot na gyud pud sa Ginoo nga waon ta nang dili ta makabalibad mga par sa gikaingon ko na ang atong kinabuhi
hinuwaman lang nato sa atong labaw makagagahom. Muna nga kung usang orasa niya gusto akwaon ta, dili ta makabalibad mga par. Muna nga pangitaan sa paagi sa atong Ginoo nga muna nang dihara ta kutob. Unya kay karon gi aksyonan naman ni Gobernador Pahambari 4, unda maaksyonan na ni mga par ang kaning Argao District Hospital nganong wala sila makahatod ngadto sa Karkar nganong ang pasyente pay nangita og kasakyan nga madain taon sa Karkar District Hospital. Maimbestigaran sa niya ang kaning Karkar District Hospital mga par kaning mga doktor diya nganong wala sa nila ng atimanada yon og dili man nila madadi ay nganong wala man dayon nila gi repair ngadto sa Talisay nganong gi paabot pa man nila og pila ka oras unta mahataga ni og nang aksyon ni Gobernador Pahambari 4 og mahatagan og hustisya ang kinabuhi sa inahan ug anak. Unya sa katong mga nag-comment nga asa na kuno ang gisaad ni Pahambari 4. Sa gisaad ni Pahambari 4 dili lang usa nato i-blame sa administrasyon karon. Hibaw ta nga si Pahambari 4 paglingkod niya way klarong transisyon, way klarong turnover. Unya daghan pa kayong atiman si Pahambari 4 sa Kapitolyo kay tungod niya na. Unya busy pa masad kayo ang team ni Bari 4 mga par sa pag-survey sa mga hospital. Pero nagsugod naman survey ang team ni Bari 4 sa mga hospital mga par. Nakita man bitaw nato sa mga balita nga nagsugod na si Pahambari 4. Pero wala man ta mag-expect nga mao ni dagatan sa inahan ug anak. So condolence sa pamilya ning inahan ug anak, saon man nga ug pagbuot sa Ginoo dili kita makabalibad. Unta Gobernador Pahambari 4 mahtaga ni og aksyon o maimbestigaran ning duha ka hospital kaning Argao District Hospital o kaning Karkar District Hospital. Og daghang salamat.